Pak. Boss, Ano? pag-iana kad lakon ta. Ma'am kat balay nira. Busihi mo. Anong pinarupakianan ni Mac? May da naman yung buot pamilya nga. Napakiana nga nila, nag-iisog na yun. Salamat! Walay problema pare. Ikaw pa. Kanina maisog. Yan ang liwat. Malipay. Kasi pa kayo mo. Kakaturog yung eksakto. Mapaya kulog, boss. Boss, mapay manggit na kulog. Boss, mapakiana agad lakon. Maram kat balay nira. Usihi mo. Boss, usihi mo ba? Usihi mo. Ano, boss? Di ka man nabaton? Kay di rin mo ginko-complete yung pakiana, boss. Eh, kompleto naman tagpakiana, boss. Ama man lahat to, kung nagbala niya rahusihi mo. Ay, napag inarondog tong kay... Panyaho kita mabas. Naninigurado la, boss. Bakit kasi may dapadog tong balit atot balay nila kusi pagtadong may danga deskina balik do. Pagtalong pagkuan na may kuwan surbada adat karat balay. Pag umunggo ka na nga ni asya nat dida. Sige, boss. Salamat na mo, sketch. Pagkamalipong manat to. Makada ko, salamat. Pak. Boss, ikaw husihi mo. Oo, ako to kay ano tintuyo. O sir, delivery ngayon. Deliver? Tingang kanay. Tika ngayon hay mo, ex. Oo mo ba? Kaserte ko na la. Papadala nilagyan pag niya ngaran waray na kami. Ano naman, sir? Ready ka na? Alang god, ready na ako. Parahan mga adlaw, maging pasakitan mo ako. Parahan mga adlaw, maging bayaan mo ako. Naniningay ka tulo. Parahan mga adlaw, naginhatag ko hay mo na akong pagkababayi. Tagpag kita na takalugaringon, mahugaw-hugawan. Okay na, sir. Pak. Grabe manlutit na iyo delivery. Pwede ba sugad dito? O sir, kay amo tong trabaho ko mo sa nga delivery boy. Gisusunod lang namon it sir ngit amon kuan. Order. Sir, papareceive na la ako. Grabe. Kastigado na anak, mapirma pa ak. Sige na la. Yeah. Salamat, sir. O sir, wari ko ngayon tip. Kung tiplati mo, waray problema. Adi man takti pa mo.